Kani bang kuan ba kanang illegal ba tong relasyon ba? Yun sa niyo pagtago sa relasyon. Actually, wala pa kami courting ba ko 3 months mo for na pohon-pohon. Pero kuan siya pwede siyang kuan kanang uyabon, like permitted siyang uyabon dili. Sa iyang parents, Dili siyang iro. Oh, so malamang sa iyong parents. Oo. murag dili ko sure 50-50 pa kay ano mong good no boyfriend since birth siya. Asa kung pohon magkamo, ikaw may first niya. Oo. Manang if masakpan nga limi or time na jud nga para paibalon mabot man gumis panahon nga kailangan need mo paibalon yung parents. Ako yung ato bangon. Uy. Within 3 months nga pagpaninguha sa mga activities ninyong gibangbuhan. Ano like kanang simba kanang nga na mag-date. Oh, simba. Usahay dili mo po na mo malikayan nang naiaway mag-away kami pero amo rang Dili pa kamo ha, pero ay sige baking. Dili pa kamo pero kusog na mo magaway. dili man kusog pero usay ra pero kana gong mga Wala, normal 3 times a day. dili Pila. mga 5. sa usa ka semana kaduha katulo ana ba Naka-schedule dyan na saya. dili wala din depende Depende ra unsa may usual nga giawayan. kanang ano man good silos ko like ingana ba like usay Ikaw? kana ba na tungod ra pa na ako kay usay kay ma-pressure na ko siya tungod sa akong batasan ingana Pero dili pa kamo aning sila ha. dili ba Kada na lagi ng mga dili kamo no. Kay kamong murag dili kamo nga murag kamo. Ang setup sa inyong relationship, murag po nag-relationship no. Murag kamo. Murag kamo pero dili pa official. dili pa official ingana ba pero kuan be patient lang jud ko ako siyang pabuton nga ready na siya kay kuan biya ablo na ka no boyfriend since birth Gisabutan na. namang duha Dili. Nilan duwa. Malamang kisa may gisuryaan na to. Kain yung duwa. Oh, gisabutan ninyo wala. ang gisabutan na Like murag nag-set mo og kanos ang kung pwede or mingon ra siya nga hantod ra. andun nga ready na siya So sa karon dili pa. dili pa wala ko kabalo niya wata kabalo niyang gabi Ang sapa, namuro to akong putana no. unsa man ako mo share Sige, naka-i-share. kuan wala Pero kung maanig bang style lang mag-date guno mo gawas, like in case nga na makakita ninyo nga mura og parente parinti niya nga murag against ba or kung dili pud against murabag mahimon ano ni siya ma-blackmail sa iyaha. Yun sa na yung pagdeal ninyo na like nay makailang nga murag related niya. Sa imong side for sure okay raman no. oh ano actually kay matawag naman siya legal kay kuan katong ano ba katong simbang gabi kay ako siyang gipailaylang mama Sa side nimo. sa side na ako Pero sa iyaha pa, wala pa okay in case nga like sa side sa iyaha na yung makakita ninyo, say yun sa na yung pagdeal na. sa karon kay ang nakakita na mo kay iya pa magigagaw niya iya igagaw okay raman dili raman pod manghilabot na mo so if ever manggali na masakpan miss ano kanang relatives niya willing po gumatubang ko siyang panindigan kaya ako magislod niyang kinabuhi Ala sige. Mensahe naman niya. Asa naman siya ron? na dito ga-practice tayo ay filming sila ano I love you so much and sorry if mag-away tayo sa hay pero believe me or not love kay ikaw andam mo nako buhaton ng tanan and yes willing ko mo bago para ninyo I love you so much stay safe for always I love you. Ala sige, good luck sa iyong relasyon o good luck kung masakpan mo. Magana ka mahatag minsan sa iyong parents. In case ba nga butang na to mapunta nga magilahila mo na wala ba siya kabalo ba aning wala sila kabalo nga anin na inyong setup di ay. Mapa. Di mo magpapa na. Ganan nung ako makabalo mo nga safe inyong anak na ako siyang tarongon nagtrato. Dili na ako siya pasakitan and mora to. Ala sige, good luck. Thank you.